3, 2, 1. Jampay paisaw! Di po to. Kano ka nga nagdigaws? Kadok tinuang. Kadang ginang. So wala nga pumanglusa. Iso. Ayan, marami niya tinagan mo? June. John Mino George. Juni. Johnny. Jones! Niya talaga nagan na datoy. Anong sama ka? Boning. Johnny. Juni! Ayan. Di ba nung Juni? Manong tawag mo? 50. 50, oy! Nasapa pa nakalungtod mo ah. Hindi ka pa'y nagmarmara sa bakalangakan ka. 50 din tawin ni Manong Boni. Ayan. At nabalak mo nga 51. Uro 60 kay kuman. Ay, ang gana 60 lang pulat lang. Lagi marti pa nagnipon ni Johnny ano. Kaya? Sumursurot ti protocol. Ano ang protocol? Naka-social distancing. Na Uncle Johnny. Ayan. At ang asawang. Balo. Balo. Gunam. Awan nila bakit mo? Natayan. Natay ni na balo tinabiyag binubalo nga natay. Balo nga na tayo. Balo nga natay. Ay, kanupay nga natay ni baka mo. Kanupay nga balaw. 5 nga taon nila. Ay, dasakit na dato yaw. Inya sakit na datoy. UTI. Ay, di sakit tisbo. Ha? Inya nga ay. Ulila ti. Inya nga eh. Imas. Anya, at dati trabaho ni Manong John. Nya na kanag Johnny, at dati trabaho Manong. Awan. Awang sado. Kaya magyan ang mga pag. Uncle Johnny, siya ni Auntie Suleng. Suleng Yusuf. Wow, niya ako dato yun. Ano, ikot-ikot mo kinyami dataw. Matitano ka na eh. Tantang di mas, sunang sa mo pinalsa mo daw. Shakmat ni Auntie Curl nga ingeng. Apet Auntie Curl. Auntie nga kaupukal. Agabulong ko na lang. Apay niya kakautumaya di takautot mammal. Na! Ako rin kayo ngayon! Ay, Ada pupo na, ada na rin na. inya. Tayo na, dil-dil pat. Na, guray ka tatoy ni na ina pasmado. Nabasa suling. Ang dil-dil pat garaw. Nabasa. Ni ulo maganda diyaw. Animal ka kita baka sumikpap. Awan ti girlfriend mo tagta. Bakal! Oh, chismosa ka mo ba? Ay, agpabakal! Maritis kayo. Abay, pay suka na bakit na girlfriend mo? At taon ite. Ang taon ti ikaw. At taon ti itay. Ang pasapan. Animal ka. May tudok mo ba? Ang malanaan. Ay, lana. Namay dito pra. Nag-imat. Ah! Ikaw rin na. Mayamat mo ako. Di siyempre nasugnat. Dati tabang ito. Nulala. Ilang nga lana data. Lana nyo. Gwinaw niya. Sige sininglag nga nyog. Sininglagan nyo. Basta, ay na. Yung pagtaka niya nagprito ang karing. Amo nga bareng-barengan ti bakit nga madubya tagamin. Uray bakit no nag-lipstick di ka. Ken uray no bakit? No masulog. Agluwa. Iso asulikom lang asulikom. Agluwan to. Tutot tulat ta. Ay, aram to ni bakit mau. Dagay si Mindiryaw. Na! Animal ka! Animal ka pa sa tama lang. Hindi kayo magigan wino na ipunpunan. Laipumpunan. Landalaan na may lanta. Animal ka. Angkal, amin nga pagbaramit ng angaw lang na. Awan ti personalan, angaw lang amin tata. At dati ang mom nga trabaho iti taltalon. At tabak. Tagang traktor. Mga traktor! Mga traktor dato yung tao. Mga traktor. Tapos, nyapay kang kanal. Ipon na, naibusan. Agari ka. Ina di among na trabaho ti taltalon at tabas, at traktor nyapay. At raot. Kasano ka agraw? Kasano pa nag-route mo? Wow! Mahina sa bali, dami di route na. Sikig sika. Among mat agarado. Agarado kay batik nga lungog. Magarado ti bating nga lungon. Ay, nasuling. Nasakit nga kapuntong dato. Nagadugamin nga iguyot mo. Dato pa factory di peg. Animal ka. Na talaga nga agraraw ka. Inya oras ka nga agraraw. Alas 7.
Dahil bigat, naladawag. Huwag na may mayat no, alas 4 ti parbangon. Pero may, Sambutong ti kinasikil ti bunubon kan kinabasa ti daga. agar-arado ka. Agar arado ka. Maday. Ay, Mate. among tagapunaw. Amo. Nay, Tagapunaw, kasanaw, Kasano kasanaw. tagapunaw? Wow. Uray uping suling amo dati agapuno. Abay mag. Tumakki dala di kapagayan abuno di jaya. Dato yan. Ay. Uncle, ang dati pa kayo lalamikin niya mga babalasan. Wow. Hoy. Hoy. Baka asawa ka mo lang eh. Nakagangganusan ta dagita oy. Nagindi nga babalasan. Awan pulos ti asawa da. Wow. Uray damagam di katugangan da. Ang nakakukul ko lang. Ha? Araw ko lang dagita Dali oy. di dancer me. Napupulaw na kita. Oh. Iyapag mi karod ni Amy. Ime makatuyon. Apay ta ime tinagan na. Umel. Ay, umal. O, sige, yan ang mumig. Ang mga saong. Ay na po, nagdadakol tilmunan. Kasla alabaabon nga baka. Oh, data ni Amy. Wakan ime. Umal dato ay katungtungo. Katungtungan. Pakilala ka. Tata. Chikans. Chikans. Chikans sama ti Umel. Ipagam tinagan mo. Ipagam. Dagang tinagan mo, makipamu ka. Juni. Anda matarusan. Ang mga Umel agad. Piwis ka mo daw. Sige, makipamu ka. Yung dapat umul mo lang talog tinarus kayo. Matukay mo ta subi-subay. Oh, tata. Ni Amy. Anak isuna ti may sanga manalo. Wow, nalawa ti Dagada. Kasano ka kalawa? 110 hectares ti Dagada. Uy, mabalik ka patagar resort. 55 ti Kabalyuda. Wow. May ka 56 ah. Tapos ti Manukda 51. Wow. Napangok di maisa, manok na batay. 51 kano ti manukda. Napangok di may isa. Mano na batay. 50. 51 mo lang. Abay. Napangok lang nasigutan da bitrasin nagunga. 61 ti baboy ta. Natay di maisa, manok na batay. 61 kano di baboy ta. Wow. Natay di may isa. Mano na batay. 60 lata. 60 lang. Awan ti na batay. Abaya. Napanda nakipamunpon. Alay, sige, uncle, nung nakapasakay ti pagsubok, Wow. mabalin mo iyawid ni Amy. Wow! Inaway kamang mula ni Amy diti mayang tukal. Adayo. Adayo, raw-raw, eh. Ikaw ang mana ni Amy. Magsala tayo. Gultingans kayo, gultingans kayo. Ay na. Uncle, apay mo masamot ang kukaw. Dahil katakot ka. Eh na, sayang turas tayo. Inayaban na kami ito, yung pakatawa. Wow. Apay, si ka nagpahit kinyamay. Sayang, malay, sige, maestro, pasa. Nakikita na dito yung kasla ang tatag. Salam, wow! Naka, masagsarsalang ang kararwa. Alay. May saka ken makas asawa ka, mangasawa ka, di anak ti manalo, tagisod mausod, no agarado ka mo, agarado kay atwa, tinga kirabing ang ringin kayo. Aling narado kayo. Ayan. Pamilya Tolentino, dumawat kami manarado yaw. Hoy, ang awan ti arado ta. Awan narado Alangan naradong dati parangan dati nagpintas ni simentado. Awan narado daw. Awan ti arado. Sikat narado. I-drive na ka ni Junail. Ano na ka na? June. Junail. Siyak ti arado. I-drive na ka ni Junail. Ay, Dumawat ka chinilas. May imo ka mo. Muhan lang, nakabagtog mo lang takti pa chinilas mo. Aka na chinilas sinimo. Paidam Ubing ka ta di ba ka? Tatangkal pasti ka. Datoy,
niingay, Oo. isuti arado. Naanak ko. I-drive mo dati ng arado. Wow. Dapat ipakita mo kas ano ka nakalaing nga agarado tanong magustuhan na kaniini. Wow, sige. Agrugog ka. Oh, dati ng arado. Dito yung mga igaman, ayan isa ka na. Pakasyaman. Ako rin ka! Sakbay mo, maganda rataw. Siyempre, gasolina ang tapay. Gasolina! Ako rin ka, nalawat itanggi, may pultak. May pultak! Apay, kurang pay, kagkagutuan. Animal ka, di mo ukol ko, di babaw. Medyo nalawa saksak to ti ulo ti Mike. Alay, igaman ka di sa kanak alwadam data nga arado surplus. Wala ka lang matukol. Sige ka na. Sige. Kasi kasi mo, hindi, bagka mo, basta. Agarado, agarado, ang kakano nakapasa. Iya darami din tayo. Imo. Si kakano mo tiarado tayo so tiyang drive. Wow! Iti ka lang Iti ka lang sustiniro mo dati. Nagsirti ka tadato yung maasawang tiyang drive. Tataka gaputan na akap ti daga ni tatang na pati tambak aradwang. Siya mo di tambak at tapos datang at tambak at dati abot ti dakungo na. Bang. Aradwang aja abot ti dakungo tanurungan ti dakungo iawid mo tayo pasitam kinikwa bato mo. Doon siya, bahala ka lang. Doon ko na. Sige. Manaw! Nariga ngay ka man dati pa na marangyag. Marunod ka na. Baka darungan ng ulod kita. Baka nagbalayang ka yung ulod kita. Ay, ang pamilya ka kasi na dumawa naman tirik. Apa yan? Isulsul ko jirang yad na mapalabas maka Domingo at bumubong na. Alay, sige. Tulungan ka naman. Bagay man ka. No, agarado. Anong nila pa? Nabanitak na karang. Ano nga tamakan? Nakapasa? Nakapasa, ayos. Hang kakano nakapasa. Kaya nga dime. Ay Tayo. ba ni cases? Kises, makatuyang. Kises! Sulit na tulong. Ay, sungakwa, tulong. Ama may sunga cases. Nay, data no maasawang kananayon ka dapat nga dati gumawa kutsara. Wait, dapat nakaibulsa kang kinanayon tibok sara. Amo mamen, apay ta cases tinangana. Akisew. Makatoy, tinutulong, nagaduntong alam kami nga dancer, dagito pa yung factory dipek. Nga naganap ni Kisses, ni Junay, ni Kisses. Hindi ka kayo nangal. Ipusong pa nga isanutan mo. Aksikans kayo, Chikans! Kasla mati na pa-idjism na, uy, kasla si Kapay Lugi ni Kisses, anak isunat imay sanga cowboy. Uy, nalaing nga sumakay. Ay, nagsara tayo man. Sara tayo, wala, ginigam kayo Oh, kinikises. tigas, huwag kang matakot. Tao yan, hindi yan kaluluwa. Ay, nagatugan nga iguyod mo, dati pa'y kaslapag mulagat na ukong. May sakang amal, pagmakas asawa ka. Masawa ka, di anak ni Bukoy. Naiso, magustuhan. No, agsakay kayo, agwa. Tinga-tinabigi, arigin kayo. Agsing-sin na kayo. Ayan, pamilya.
kabalyaw. Awan ti kabalyo ta dito, yung ultimo lang. Awang kabalyaw. Awan, alangan mo timbak ki dito, makakop mo. Alay, karkaro pa ka magkabalyaw. Sikat kabalyaw. Sakayan na ka, ngay. Junay. Nasa kiimot ti angaw mo, medyo pasmado mo tangiwa mo sulinga. Sige, day. Tatanggal. Sakayam dati nga kabalyaw. Ang malang-unang itugtukat tabagay, tagamain, lakay data nga kabalyaw. Bakang tukok marasa ta palagpag ko. Ay, bakla kaya nga kabalyaw, sumabak ito. Sige, sumakay lang. Kay mo start, tingnan mo kasama ka. Gawin ka sila! At alam ti sumibukok ko, duwa ka nagpunol, nagbarang. Di ba nagkabalak? Ipulusan? Nagibulsa ka palaw. Ay, bayang, bayang. Paypayang, talubulaaw. Amoy ta. Oh, napalinaw. Nakawas. Wala ko, kasi ako binabi ni tatay ko. Sige, magtubukan. Tugawa mo ni Inang. Among dyan sa kay kabalyaw. O sige, isuro ka. Sige. Sinakayan na ta, ato yung pasungo ni kabalyaw. Agigom ka dita, tano di ka man nagway. Tata, dati nga imam, dapat bautan ni kabalyaw, tano tumaran. Piksaan, talo na pagpagtalay na. Piksaan. Maestro, pasaw. Agsak. Agsak kay ka. Agsak kay ka. Amore kasi. Down! Sakayan na lang apa namin ilag-ulag ko hindi pagpagina. Naranggas dati na sumakay. Nakagap ni Pisa. Nakapasa, ayos, ayos. Ang kakano nakapasa. Yan ay tiya ramitin tayo. Ay, si Kamo ti kabalyo tayo sumakay. Nagsimuli na mo. May na. May taman, baka marugitan mo ni bago ni Pisa. Tatay, din kahit ka makasakay lang di malasang talikod mo. Nagparutak pa. So, nagtadak ko na din pala. Kas lagong tug na banyas tali ma. Aray! Sige, may akal. Oh, tata. Dapat, ato'y mo't iti. Siya jagmayang Abang mayang kabalyo. Siyempre ang kalawi, humada tayo ipos ko. Tata. Ang ida na ginilaw. Dapat mayaan mo't na kabalyo kang makaalang. Na, duro-durong dulo na. Sabay umututak, tikulak katay ko. Na, dinmigaw, nakapultita. Oh! Sa Kasi hindi naman yung pinanaramit mo, sasagot ka mga kabalyo. Basta, sige, isa ko yan. Ay, nakapaw! Ato'y mo di pasungot ikabalyaw. Isa kong mo, tanong makabalo sa. Wala na sa buhok kita. Isa lang pa, isang taon. Tapos, bangon na mga lapig sa ano tumaray. Oh, maestro, pasaw! Agsakay. Agsakay ka. Hey! Agsakay ka. Pinapirabi. Lalay na tumumbok. Aray ka! Lamagan man na nakapasa! Nakapasa. Nakapasa. Nakapasa ka. Tata! Tata. Sa kalyan tayo mo at tugaw ka pa yung Wala ko ka may lang kisses. Tata. Arami din tayo mga pelikula dati na June. Wow. Sikat ikabalyo ta siyak mo ti sumakay. Wow. Kas pangarigan, siyak ni Lito Lapay. Siyak mo di kong kabida! Well, tapos paltugan nak ni Suleng. Wow. Sige. Sikat ikabalyo siyak ni Lito Lapay. Ang tugaw kayo ha! Suleng kas lahang kabalyo mo dati sa kayak. Yan! Batos. Kas lahang mo na nagmurmuray nga batos. Kas may napuyan na. Nag-iimar tabis na yan. Candy. Ah, di ba nakita bangos? Siyak mo na! Niya. Bayan! Try, sige! Siyak ka pumantaw! Kapag kaming Juni nagwapo ka mo, tiko na kitang talang-langang kas lakalapak mula ka nga ukod. Okay, pili ko na dati paltugan. Kapag nakaluward mo dati kabaliyo. Kas na motor. Hindi nga nga itong basay. Hoy, wala unay na! Baka marpakta ka
back. Kata natin mo, di pasumuti ka malyaw. Oh, makabalo sa mas lalatagi pungpung ti puta ba ka eh. Ay! Ako rin ka, may kumudubok na. Kaya, May simsimpu ka mga katabakwan. Magsugnal. ang utang ka ng utang. Ano na, ang tukol mo sila. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Lights, camera, action! No, ang sakay tama. Bang! Ang sakay kayong agwang. Bang! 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 Animal na! Ako Rayman! Apay ngayon ko din ang baong ng taon! Pagsasarunod yung paltaw. Hindi ka po makulitan tadaw. Alright, dahil palakpakan naman ako ni Manong Johnny! Thank you, Kuya, for being sport. Ayan. Ay na, salamat Kuya Johnny na may saka nga ng paraksak ti kabang liwam kung may saka nga ng isay iti ladingi ti pamilya nga nasignan. Tutsakbay tayo nga iligpas na ito nga game tayo. Aghay ka man pag YouTube video tayo ti mapalabas iti manong nga aldaw adat jay kang tumutin YouTube. Malay mo may saka nga mapili dagiti followers kang subscribers ng ti sulingkot maikan na kamot iti gungunam nga nang paragsak kanya da i-upload dagiti followers kang subscribers ti Suling Daos ba. And once again, pasalamat kami kanya Manong Bonnie. Kamay sa ka man ang paragsak kanya mi tatangarapi kamay sa kang sports ayan alam ti kalendaryo. Awatom. Awato mo, then itod mo ate, ibaglay gatang mo na rin damdam-dama. Ayan. Diba? Upad ka mo tati di simentaryo Well, tapos agi ko itkang wata ti matay kasday pagilistaan dagiti pumpo. Ayan, mabisa mo kaya po, tinaawa nga palakpak para kini Kuya Johnny. Ayan. Ayan. So itulog tayo. Well, ayan. Tatay Kuya Johnny, sinunto na kay Jay, tata, itulog ta kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayo kini Kuya Johnny, ta itulog men. Dagiti mga yung abo nga makipagtulog, ijay kayo laing likaw. Ayaw. Manong Junay, lumay ilaw ka man kanya mi Manong. Hanggang kwaang, pakita tamay nagpuputong ka na eh. Well, kung tatay kaya mo nga pabanglaw, impabalon ni Mutag. Ultimo ang pangot, madi mararami dun man, at pataginit palao. Kada ulos, kas kada medyas, tano di ka nga ilamen. Init kanda ka mo, iti kalendaryo, tanong mong kaaldaw di kay lubaw. Well, kung kada mo bariyam, tayong pagkapamasahin, nga dumaanong kina San Pedro. Ayan, pamilya ni Kuya Johnny, dito pamilya na po, relative na, good-gooden yun, di manok na irwar tayo. Dito tayo, ito nga magnet, dito nga irwar, gusto di pagpintangan di apo init. Lisyan nyo apo tadatos na may sagi. Ayan, dami ni parang may tanong. Tama. Lisyan nyo, dati masagi ti Johnny, sa rumona. Ayaw, awan ti tumang talyaw. Awan nagsubi-sublay dakas. Ako rin ka. Apaya. Ako alam kang to simenteryo ha. Agoray ka. Amo nga lilipasan di pito nga amin na manami. Tanong mataw-taw kararuana. Ay na Johnny ayan. Ay, niya dati kaya. Ah. Nakalungan mo na nakakremate. Na? Nakakremate. Pinangko dala ulas. Hindi ay na Johnny. Ay manong ko. Ay utay. Ay, abuloy! Abuloy! Ay, isa lang! Isa lang. Ay na Johnny manong ko. Ay utok na di ka nalasaban Johnny. Ay tatanadang ko na payon mo. Subat din sa malking ka. Hey! Abay nakitan ko si Niraw. Dapat inyo nagtabi kasol. Tao-tao ni Balta. Alay, kan kuya di na kay Karyam. Sabay lang umakat, dumanong ka nga na sayaan. Alright! Ayan! Tatapusan na ako ni Kristen Miningin! Hanggang na ako ko awit, nagsumli kami pa ako damdama. Well, nakay pa ikaw awit apo. Nagaputi awis. Iti Villanueva Corpus Funeral Home. Kaniti punggay ti Suling Daos. Bantat tangarabini. Iti ipaimi kada kayo. Tatkas lahalo-halo. Umununod, uminimas. Rumabrabi. Pumimpi.